Usa ka maestrang OFW gikan sa Cambodia namatay samtang naasod sa usa ka dakong quarantine hotel dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Pamilya sa OFW nagtuong adunay nahitabong pagpasagad sa hotel management sa wa makatagad sa sitwasyon sa ilang inahan nga adunay hubak. Nagplano sila nga musangat og reklamo. Ani ang report. Wala na makaabot sa ilang Pinoyanan sa Dakbayan Sugbo ang OFW nga si Mercedita Mergy Cañeda Torpiso human mamatay samtang anaa sa quarantine hotel sa Cebu City. Gikan sa Cambodia ang OFW kinsa nagtrabaho isip maestra ug miabot sa MCIA ni adtong Setyembre 1. Isip pagsunod sa IATF protocol, gidala sa UWA ang OFW sa usa ka quarantine hotel sa Cebu City. Apan wa na kini makaabot sa gidakdang 7th-day swabbing kay namatay naman sa ikaw-pat pa lang kaadlaw sa gipuy-an ining quarantine hotel. Ang pantira po ba kaya adunay makamonitor in case man nga maglisod siya rito ginhawa manggali or lisod na iyang kahimtang. So nagtuumi nga maka-advise ra pud ang mga nurses ug mga doktor nga narito nga kung pwede sir i-admit na lang nato imong mama baron sa duol nga tambalanan or ato na ba siyang i-oxygen diri sulod sa iyang room. Pero wala man minadawat nga advice sir gikan sa mga nurses or doktor nga na-assign dito. Gisaysay siyang anak nga si Ken nga dunay asma o hubag ang iyang inahan. Hinungdan nga gusto nilang madalaman lang unta sa ospital. Ilabi na nga naglisod kini sa paginhawa. Apan wala sila'y nahimo kay aduna may protokol nga gipatuman. Setyembre 4 sa gabi, gipahibaw naman lang sila sa mga opisyal sa OWA nga namatay na ang ilang inahan samtang anaa sa sulod sa lawak sa hotel nga giistara niini. Walay mga hotel manager, walay mga nurse or doktor ang niatubang na po. Ang akong nakatubang dito ang OWA ug ang security guard nga nasa lobby. So wa sila way motubag sa akong mga pangutana. Nagtuo ang pamilya sa OFW nga wa ma-monitor sa in-charge sa quarantine hotel ang kahimtang sa ilang inahan, bisan man lang nahatagan lang kini og oxygen. Unta kung naablihan man lang sa mga staff ang lawak dihang wa matandog ang food supply gikan sa buntag hangtod na sa panihapon basin naluwas pa ang OFW. Dako kayo nga negligence para sa ilang part kay imagine wala din sila gibuhat nga masalbar ang kinabuhi sa akong inahan. Giklaro usab sa anak nga dili COVID ang namatyan sa inahan base sa nakabutang sa death certificate. Gilubong na kini kakapong adlaw diin ang uwa usab ang miabaga sa pagpayluna nini. Wa pa makuha og pamahayag ang OWA mahitungod sa nahitabo. Samtang ang quarantine hotel gipugnan lang una ang ngalan hangtod makuha ang ilang habig. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.